Pasundayag kung giunsa sa pagsagop sa Kristyanismo mo'y usa sa mga highlight sa kasulugon sa ika-500 kakasumaran sa Kristyanismo dinhi sa Sugbo ug sa nasod gipahigayon sa Magellan's Cross. Ang detalye pinagi sa live report ni Fem Marie Dumabok. Fem! Yes, Bob. Nagpadayon karon gipahigayon nga Pontifical Mass. Bob, ganiha, grabing kainit o kalit nga pagguwan ang nasinati. Apan bisan pa man, nagpadayon ang mga kalihukan alang sa pagtimaan sa ika-500 nga anibersaryo sa pagkahimugso sa Kristyanismo sa nasod ilabi na dinhi sa Sugbo. Gisubuksan kini pasado las 2 ganihang hapon, pinaagi sa reenactment sa unang bunyag. Taga San Diego dancer may mihatag og kinabuhi ug nibalik lantaw sa unsa may nabansay kaniadto sa mga katiguangan. Naglakip kini sa tuo-tuo ug ang paagi sa negosyo kaniadto tali sa mga lumad ug sa mga insik hangtod na sa pag-abot sa pundok ni Magellan. Ang pundok ni Ferdinand Magellan ang mipaila sa Kristyanismo ngadto sa mga lumad. Human ini gibunyagan sila si Rahaw Mabon nga ginganlan og Don Carlos. Sunod nga gibunyagan ang iyang asawang si Reina Juana dayon ang ilang mga ginsakpan. Gipatindog dayon ang cross nga gidala ni Magellan nga simbolo sa pagdawat sa Kristyanismo ug ang pagtugyan sa imahen sa Batang Hesus ngadto kang Juana. Human niini gisunod dayon ang pagpasidungog sa balaang imahen pinaagi sa pagsayaw sa sinog. Gisaulog dayon ang Pontifical Mass sa pagka-alas 4 sa hapon nga gisaulog ni Papal Nuncio to the Philippines Archbishop Charles Brown is maoy main celebrant. Bikon celebrates usab sila si Arsobispo sa Sugbo Jose Palma ug si Orlando Cardinal Quevedo ug uban pa mga obispo sa nasod. Sa processional gipaso usab ang Jubilee Cross ug ang imahe ni Senyor Santo Niño nga mao'y gigamit sa motorcade sa mga dakbayan sa Sugbo, Mandawi, Lapu-Lapu, Talisay ug sa lungsod sa Cordova. So sa tulo ka Bob, human sa wali ni Papal Nuncio Archbishop Brown gihimo usab dayon ang pagbunyag sa pito ka mga bata usa niini ay ta ug human ining usab Pontifical Mass, Bob, himo usab dayon karong alas 5:30 ang declaration sa Basilica Minore del Santo Niño ug sa imahe sa balaang bata isip National Cultural Treasure ug karong alas 6 sa gabi himo usab ang pagbindisyon ug pagbukas sa Santo Niño exhibit diha sa Santo Niño Museum. Bob. Daghang salamat, Fem Marie Dumabok sa imong live report.